buntag. Yes, good morning, Ma'am Renz. Good morning sa tanan. Ma'am, naatay mga pangutana din ug naa na pod sa pikas linya ang ato ang unang nga mangutana nga taga Barangay 34D Davao City, si Sir Wendell Abgogina. Sir Wendell, good morning. Morning po, ma'am. Yes, sir. Naata si Ma'am Clea sa pikas linya sa PhilHealth. Unsa imong pangutana, sir? Well, ma'am. Ang pangutanan ako, ma'am, na tulo ka tuig na ako nahulugan akong PhilHealth. Tulo po ka tuig wala nahulugan. Pangutanan ako, magamit pa ba na siya? Okay, sige. Atong ipangutana ka, Ma'am Clea. Ma'am Clea? Yes, sir. Magamit pag gid nimo ang imong PhilHealth, wala na siya nawala. So kung nakaundang ka pagbayad, kailangan lang gid nato balikan, no? Kung pagbayad ang ato ang premium contribution. So good November 2019 onwards na siya, sir. So pwede nimong hinay-hinayan og habol para wala kay palta sa imong bayad. Okay. Eh, dati, ma'am, na nagamit ako itong isa ka PhilHealth na ko, itong pagpanganak sa mga asawa. Ang daan pa na ko nga employer ang nabutang. Kaya naman ko ibagong employer. Okay, sir. So, una na kay bagong employer, dapat imong employer ang mag-update sa imong PhilHealth. No? Kailangan i-declare ka nila as employee member nila. Doon na sila i-submit na requirements sa PhilHealth, no? Kaso imong form or record, apil na ang kaning ER2. So, i-coordinate na siya sa imong employer, sir, para ma-update imong PhilHealth. Okay, ma'am. Salamat kayo, ma'am. Salamat. Sige po, Sir Wendell. Wala na kay follow-up question, sir? Wala na, ma'am. Salamat kayo, ma'am. Salamat. Nakakakuha ko, ma'am. Sige po. Salamat sa pagsalig din sa DXDC. Good morning, sir. Balinta sa laing pangutana, Ma'am Clea, na ipangutana karon si LV Gaitero Bahinting. Up na ba daw, ma'am, ang system alang sa new enrollees sa PhilHealth, Ma'am Clea? Hello, ma'am. Yes, ma'am. Okay, sige po. Pwede pa kayo sa ma'am? Yes po, natay pangutana gikan kang LV Gaitero Bahinting. Up na ba daw ang system for new enrollees sa PhilHealth portal ba ni ma'am? Or sa PhilHealth Okay. system? Yes, ma'am. Ang PhilHealth member portal na accessible sa website nato, up and running na siya, no? Pwede na nila na i-access. So, pwede na sila dito mag-online services o mag-access sa ilang individual record. So, ang wala pa ginato na balik, Ma'am Renz, no, ang kanya to ang internal systems, no, kaning dirigid mismo sa opisina sa PhilHealth registration. Okay. So, ang member portal is open gihapon. Pero, ma'am, kung magkuha daw og PhilHealth number, ma'am, ingon ni mo niyang Bakatnan Jokot Maya. Mo niyang pangutana, ma'am, kay gihisbutan man gud nato, di ba, last, ma'am, nga imong gipaklaro nga dili required sa trabaho ang kining PhilHealth number. Pero ang iyang ingon dili daw siya makasugod og trabaho kung wala daw iyang PhilHealth number, ma'am. Okay, dili siya prerequisite, ma'am, or requirement para magkatrabaho tano or para ma-hire for employment. But once employed na, kinahanglan, ma-report na gid na siya sa PhilHealth or ma-process ang iyahang record, no? Ma-declare siya or ma-report siya diri nga employed na siya sa kaning maong kumpanya. So, i-coordinate lang na niya sa PhilHealth office. Okay. So, pwede ka siya mo adto dito, ma'am. Kaya ingon man siya ang iyang pangutana kung pwede na ba daw makakuha og PhilHealth number. Ma'am, pwede ta ma'am, no? Ang suggestion nato kay ma'am, pwede siya magtawag sa PhilHealth healthline nato, no, na publish sa tuwang official Facebook page para matagaan siya process no or update kung unsay pwede niyang buhaton. Okay, sige. Salamat, ma'am, sa pagtubag ni apod kay question gikan sa tuang live streaming gikan kang Roger Cabalida. Mangutana lang pud siya, Ma'am Clea, bahin sa PhilHealth ID. Kung nawala daw ang ID, ma'am, unya makakuha pa ba daw siya og balik kay nawala daw yung ID po? Okay, ma'am. Wait lang, ma'am. Sige po. Okay po. Ang ID, ma'am, kuha gihapon nato na siya, Ma'am Ren. Ma-request na to na siya sa PhilHealth office kung nawala man, walay bayad. Mag-present lang tag any valid ID upon our request.
And sa pagkakaroon, Ma'am Renz, no, dili pa nato na ma-request yun, no? Again, ang ato ang internal systems, kani mag-print og mga IDs, dili pa siya currently available. But once available, mag-announce yun, ma'am. Okay, sige. Salamat, ma'am. Other update, ma'am, sa systems restoration sa PhilHealth o ubang mga anunsyo diya sa inyong opisina, Ma'am Clea? Okay, Ma'am Renz, no? So, una sa tanan, for your updates, good, amwag yung gina-encourage tanan nga like and follow sa official Facebook page, PhilHealth Region 11. Kaya naagid dito ang mga latest announcements, no? Bahin sa kaning mga status ato ang systems. So kaning tanang public-facing systems ato, Ma'am Renz, are already up and running. So butang sa ani, nabalik na gid siya. And pwede na nila magamit. So again, mga Okay. Hello, ma'am? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Go ahead po. So again, mga external systems na to. Okay. Sige, ma'am. Salamat po. Ma'am, naay pangutana, sige, sunod na lang na radyo man gani. Salamat kaayo, Ma'am Clea, sa imuhang panahon, ma'am. Kabalo ko busy ka karon. Amping and God bless you, Ma'am Clea. Thank you, Ma'am Renz. May buntag. Ato nakauban mga higala si Ma'am Clea Guevara of PhilHealth 11. Medyo nagdali po to si Ma'am Clea kanaslay activities sa PhilHealth. So sa inyong mga pangutana, dugang pangutana, hala isan lang diha sa to ang Facebook fan page. O gingon man mga kasama i-comment diha sa to ang live streaming. Kaya to nang i-note mga higala.